Hi mga moms! Welcome balik sa Mami Mikay Vlog. Karong adlaw, dili lang ordinaryong adlaw kay usa kini ka espesyal nga celebration. Nata diri sa San Juan, Surigao uban sa among pamilya ug mga ig-agaw para sa gender reveal ni Kuya ug Ate Rosmi. Grabe ang excitement sa tanan kay dugay na gid namo gipaabot kining panahona. Karong adlaw, makailan na ta kung baby boy ba o baby girl ang ilang unang anak. Ug aron mas lingaw pa ang celebration, naa sila ginahimong pag-game ni Kuya ug ni Ate Rose. Ipapili nila ang tanan kung unsa ilang bet. Color blue kung boy, o color pink kung girl. Ang makadaog na ay gamay nga palipay gikan ni Kuya ug Ate Rosmi. Pili dito kanang blue or pink. Ang blue boy, ang pink girl. Pagpili dito ka. Dali ra. Pili dire kung asa imo. Kani blue kung boy, girl kung baje. O kani daw isa one only pag one. Magaling kita. Picture mo lang. O picture ana. 1, 2, 3. Nagtapok mi tanan, nagsugod sa mga katawa, bonding moments, ug syempre pagkaon na giandam para sa tanan. Lami kayong pagkaon ug mas lami pa tungod kay nagtapok ang pamilya sa usa ka higayon nga puno sa kalipay ug gugma. Ikaw dilan na pod, pili dito ka. Grabe ang kasaba ug lingaw samtang nagpili ang tanan. Ang uban pink, ang uban blue. Murag championship ba? Ang akong mga ig-agaw gikan pagid sa laing lugar sa Surigao ni anhi para makig-celebrate. O sa kini kati mailhan nga bisan asa pa ta moadto basta pamilya ug espesyal nga okasyon magtapok gyud tanan. Dili lalim ang preparations pero worth it ang tanan kay nakita namo nga united ang pamilya. Dugay-dugay nga giandam ang gender reveal surprise ug karon mao na gyud ni ang pinaka-highlight sa tanan. Pero ang akong gipili is blue boy. Pero gusto ko og girl. Nadaghan ng magulak. Ug mauna ni ang pinakahulat-hulat. Ready na ba mo? Ka-excited na ang tanan. 3, 2, 1. Ug ang nakadaog sa prize kay si Charmaine Villegas. Congrats lang! Congrats kaayo Kuya Ate Rosmi. Ang inyong journey isip ginikanan nagsugod na og kami tanan malipayog mahimong saksi ani nga espesyal nga moment. Salamat kayo sa tanan nga pamilya ug ig-agaw nga niuban diri sa San Juan, Surigao. Ang inyong presensya mao gyud ang nakapabug-at ug nakapalipay ani nga event. Ug para sa tanan nagtan-aw, daghang salamat sa inyong suporta. Ayaw kalimot pag-like, share, ug subscribe para updated mo sa sunod pa nga mga moments ug adventures sa among pamilya. See you on the next vlog. Bye! Ingat!